Hello, mga madam, mga George, okay pa mo diha? Kay ako di na ko okay, hangover na ko. Aw bitaw, eh, ini siya napalit namon sa Sayaw. May dito no kay barato, garantisado ay sana all. Unya ang scallop kay tag 45.50, lain-lain og presyo, pareha ra man ta kipot. Unya ara pay wasay-wasay nga tag 20 ang kilo, barato kaayo, apil ang bato. Unya nagready na akong banan no kay magpalit ko no may Grade Horse. Ina pod kong hubgon. Unsa man taon ning akong bana? Uy, excited kini siya basta mahubog na ko. Sana all. Kusgan ang uncle oy, basta usa kahon. Unya gilutuan siya nako og buwad kay familiar kuno ang baho. Sana all. Bitaw ay grade na namon among mga sungsuman diring dapita no. Kalami. Unya ako na ningkamutan lang kog ako diri inom-inom kay dugay kay motuyok ang baso. Nagsigira in taon kami paabot diri sa gawas kung ara bay mga mang wa man gyud in taon. Ginalang oy og walay mukamang, ako na lay mukamang ani sa kahubog. Sa tanan pulutan, amo lang gid in taon ning tabagak ang nahabilin. Bitaw ay mag-focus ang tagkaon-kaon diring dapita. May nang di ta malugusan sa atong bana no. May nang siya atong luguson. Daghan na po'y makarelate ani, ang sumsuman, gihimo na pong sudan. Sana all. Mo na'y nindot kay inuman kay mag-focus ra gyud in taon sa sumsuman. Di pa mo ana, di jud mahurot ng inyong Red Horse diha. Focus ra gyud in taon ta diring dapita. Kana gyud day ay gyud undang day og di na mahurot ang pulutan. Gihangos na gyud in taon sige kaon. Ako na pud bana ang nipuli niya, ako sige kog tan-aw sa akong bana. Ay, gwapo man din ni siya magabi. Hunahon na in taon ta sa atong gikaon basin yag di na mahilis. Gitanaw-tanaw in taon ko sa akong naong og naong pa ba ni. Balik na pud tag inom, di ta mundang og di ta magkamang. Luspad na lang in taon ani iyang naong sige giinom. Tila pa. Tanawa. Naay mumho siyang naong, wa na gyud taon kabantay. Unsa man ni siya eh, naapay bana na sige katawa sa likod, wala ra bay ka istorya. Kansi gyud in taon ang makainom aning bayhana kay isabaw naman ang Red Horse oy. Ako na lang in taon nag-inom-inom diring dapita kay ni-give up na man gud sila. Ipod baya lalim no, mahurot og usa ka kahon nga Red Horse nga ako na lang isa. Di sad ta kaingon nga wa nato gisudan ang pulutan kay naa naman tay plato. During ta kutob, sige, bye.